Ang tubig kinahanglanon alang sa pisikal nga kinabuhi. Sa samang paagi, ang tubig sa kinabuhi, kanamao, ang espirituhanong tubig, di kinahanglan alang sa kinabuhi sa atong mga kalag. Unya, kinsa man ang mohatag kanato sa tubig sa kinabuhi ni ining panahona? Gipropesiya sa Biblia nga ang pangasaw-onon mohatag sa tubig sa kinabuhi. Ang espiritu ug ang pangasaw-onon miingon, dalingari. Ug ang tanang nakadungog paing nausab, dalingari. Duol ka mong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig na nga naghatag sa kinabuhi. Kinsa ang espiritu ug ang pangasaw-onon nga naghatag kanato sa tubig sa kinabuhi niining panahona? Ang espiritu mao ang Dios Amahan. Kinsa ang pangasaw-onon nga nagpakita uban sa espiritu ug naghatag kanato sa tubig sa kinabuhi? Dalingari og patanawon ko ikaw sa pangasaw-onon sa nating karnero. Og gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang pangasaw-onon mao ang asawa sa nating karnero, ang langit ng Jerusalem. Kakinsa nagrepresentar ang langit ng Jerusalem? Apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon og siya mao ang atong inahan. Ang langit ng Jerusalem mao ang atong inahan. Sa laing pagkasulti, ang Dios inahan nagpakita niining panahon na isip pangasaw-onon sa espiritu. Busa, niining panahon na, kinahanglan natong dawaton ang panalangin sa tubig sa kinabuhi pinaagi sa pagdawat sa Dios Amahan ug Dios Inahan, nga nagpakita isip ang espiritu ug ang pangasaw-onon.